Sa may trabaho gid nimo usually diri Ligaya? Kanang magkuhan sa mga iro, silig-silig sa gawas, ug wala si madam sa higda-higda. Kaning imong higda-higda tinudan na ini or sa content lang ninyo ni? Sa partner nako sa una, sa papa sa akong anak. Kay nag-ipon mi, buotan man siya sa permero good sir. Nya tingala lang ko abot sa panahon, di naman kabalo maning kamot. Magsalig na lang man noon. Nya mahubog siya, mangdapat naman siya. Nya wala ko gatugan sa akong mga parents sa akong side. Mayong bungkag, this is your proud Bistak Boy, Chito Samuntina. Welcome sa part 2 sa tuwang pag-ila-ila sa Team Hamloy dinhi sa Tagum City. Sa previous episode, sa tuwang chit-chat, atong naistorya ang atong guwapa kaayo ug very successful nga personalidad, dili lang sa Tagum City, pati na sa Mindanao nga si Councilor Leo Revita. Karon may istorya nato ang isa sa iyahang mga kasambahay nga gahatag na pud og lingaw sa milyon-milyon ka mga Bisaya sa tibuok nasod og tibuok kalibutan. Parte siya sa Team Hamloy. Akong ipaila-ila sa inyo ha, ang guwapa kaayo. Buyag. nitubag naman na yun. Ang guwapa kaayo, no? Nga buutan pagid kaayo, matinomanon. Wanay lain pa si Charmaine, also known as Ligaya of Team Hamloy. Hello si mo Ligaya. Wala ka guwapo ni mas personal, oy. Oh, ikaw po diya gwapo kay ka sa personal. Alam ko kag dimple. Oh, alam kay kog dimple. Ganahan ko si mong smile. Hindi, smile daw, bis. Camera daw, bis. Oh. Uto-uto. Gwapa rin ko. Gwapa ka, uy. Uy, buyag ka diya, uy. Bitaw, kini Ligaya, ang nagpangalan sa imuha og Ligaya, si Ma'am Leo ni mo. Si Madam Leo. Si Madam Leo. Si Ligaya manggod, no? Like what I said kaganiya sa introduction, isa siya sa mga kasambahay ni Ma'am Leo. Og nang-apply ka, pamaagi lang sa Facebook. Facebook. Ngano nag-chat, pero kailan na ka kay Ma'am Leo? Kailan ako, kailado man siya dali sa Tagum. Sa Tagum. Tapos nag-chat ko siya, nag-requirement sila og kanang katabang. Apply ko siyang secretary IPA niya. Yan, i-reply man po, di man po maldita. Nato. Nakasulod jud ko kaluyan sa kadagan ng apply. Ikaw ang nakuha. Ikaw ang nakuha. Swertihan po tao. No? Tulo na kakabulan dinhi sa balay ni Ma'am Leo. Magtulo na. Unsa may trabaho gid nimo usually diri Ligaya? Kanang magkuhan sa mga iro, silig-silig sa gawas, ug wala si madam sa higda-higda. Kaning imong higda-higda tinudan na ini or sa content lang ninyo ni? Tinudan na maghigda-higda giga? Oo, tinudan na ipandaron pag inang aircon. Sorry ha. Api ginagog dili ni tinod ninyo nani. Tinuod, uy, wala may pero wala naglabad ang ulo ni Ma'am Leo sa mga... But niya. Murag maglabad. Kasi naglabad. Pero ani, bago ka, sorry gaya. Bago ka ni sulod sa balay ni Ma'am Leo, pwede ni mo makwento sa mo Aligaya katong mga panghitabo. Nganong nilayas man daw ka sa inyo Nilayas ko. So, asa ko magsugod. Sa pagbuntis pa sa akong mama sa kuha. Ayaw mong pangatawa. Wala gani pa ba? Tinudan na yun na yung mong karakter yun no? Okay. Seryoso na dyan kayo. Sorry kayo. Okay. Ligaya, before ka nisulod sa balay ni Ma'am Leo, depressed man daw ka. Unsay nahitabo sa mga Ligaya? Sa partner nako sa una, sa papa sa akong anak. Kay nag-ipon mi, buotan man siya sa permero good sir. Nya tingala lang ko abot sa panahon, di naman kabalo maning kamot. Magsalig na lang man noon. Nya mahubog siya, mangdapat naman siya. Nya wala ko gatugan sa akong mga parents sa akong side. Mabitaw na imbitaron ko nila adto diri kay ani ana. Dili ko moadto kay puno mo ko bunog. Nya syempre love na ko sa kataw-tawunan gid na ko. Gikambyo na ako mga parente sa lalaki. Sa lalaki. O so nagmahay-mahay. So pila ka tuig nagantos sa ingon anak? Upat ka tuig. Pila man ninyong anak? Isa ra. Isa lang. Asa man ang anak ni Maron? Nagpulihanay sila sa akong side. Nagpulihanay.
Pero okay na mo si imong Okay na kay papa sa bata. okay naman. Okay ra. Nakalimot naman ko. Grabe. Pero love gyapon nimo siya. Dili na. Di na. Natauhan na gyud ka. Nabang. Natauhan na gyud ka, no? Nakaligo naman gugugpol mo ng tarong na. Ayaw ko pakatawa kay seryoso ni nga topic ang naagian nimo. Gikulata ka, wala nimo gisumbong man lang sa pulis, wala gyud. Wala. Kay love ka na ko sa katao. Love na ko siya. Oo. Munang wala na ko siya gikuan maski sa akong papa, sa akong mga auntie. Wala ako pag mag-cover siya nga buutan siya. Wala gid sila isa na nibagan ni anak kong kahimtang. Tungod ato, gitago lang nimo tong kahimtang nimo nga ginakulata ka sa imong Wala isa na ex-husband. Gitago nimo to, mo to na depress ka. Problemado na kaayo. Siyempre, nagsakit ang bata, walay sudan, gaarkila pa, kuryente pa. Nya, bisyo pa So niya. gaarkila mo sa una. Gaarkila. Gaarkila rami og balay. Pila may abang ninyo? 500, ama. 500. Unya, ang pangita nimo ato, unsa may trabaho nimo Gulay, ato? magsuri-suri ko gulay. So gasuroy ka gulay sa una. To Santo Tomas. Mao ba? Oo, nganong nasulti man ka nga na-depress ka, unsa man gahila ka pirmi? Gahila ko permi, wala ko kasabot sa akong ginabati ganang ganing. Adlaw kag galibod og gulay niya pagkatotoo dihot ng kwarta kay gatas, diaper niya, sigarilyo pa niya, konsumo pa namo, tubig pa namo, di magahin-gahin gid siya ba. Sa 500 pesos na kaya nimo to nga mabudget? Oo. Usay 300 naman akong halin budgeton gud nimo na. Ya di mo kumangay sa akong mga paryente kay sala pod bayan nako. Nganong nasulti man nimo nga sala nimo? Gipa-eskwela ko tarong niya pagkahuman nagbinuang. Nabuntisan ka mo nimong buti pasabot. Karon 18 years old na ka. 18 ra bago ra 18 na ka. mag-19 na. Mag-19 na ka. Ang imong anak pila na edad niya? 2 years old pa. 2 years old. Unsa may pangandoy nimo sa imong anak? Na makahuman puhon. So dapat ikaw maningkamot sa jud puga. Paningkamot samtang kaya. Samtang kaya. Kani swerte kaayo ka nga natunong ka sa amo nga buutan kaayo. In taon, buutan. Kani bang imuhang pagiga-yaga sa imuhang amo nga si Ma'am Leo? Kabalo ka nga yaga-yaga ra pod nimo ni. Dili pod gyud ingon nimo nga ginaabusar nimo. Kabalo ko sa akong limitation. Maayo. Kay lisod po kay gatong pasok uno ay blaron. Pero gatong nadawat na ka sa trabaho nimo diri kay Ma'am Leo, unsa may masulti nimo sa imong amo? Kuan sa about siya batasan. Buutan man si madam niya, natagon, matinabangon. Normal ra magid ang kasab-an ka kay masipyat man pud ka. Buutan man siya. Makasabot ra po siya sa imong mga binuang usahay. Nya ka nang magtulog-tulog ka. Wala man pud siya. So di ka mulihok og wala siya. Mulihok uy. Mulihok Mag-rest ka. gamay lihok na pod an. Kay trabaho man pud nato ng balay. Pero kuan ha ka nang buotan na si Ma'am Leo pero ayaw gyud intawag, ayaw gyud i-abusar. Kay sa tinuod lang swerte kay ka nga naa ka diri. No? Swerte jud kaayo. Swerte kaayo. Unya kabalo ka nga sikat ka karon. Kabalo pero dili dapat mo dako ang ulo. Ayaw gyud, ayaw. Dili ka magsalig. Dili ka maingon anak kung wala ang imuhang amo. Si Ma'am Leo ang nagbutang anak sa imo dira. Ayaw gyud nagkalimti. Unya unsa may nausab sa imong kinabuhi sukad nga nagtrabaho ka diri? Nakatabang na ko sa akong mga paryente. Mao ba? Unsa may mga natabang nimo? Sa akong papa, nanawag siya, magpatawad daw siya tubig. Nakapatawad School na. supplies sa akong manghod. Nakapatawad Kaluyan na. po. Mao ba? Unya unsa may gisulti sa imong mga ginikanan sa imong karon? About sa akong papa, okay. Pero sa akong mama, Dili gihapon mo okay. Nganong dili man mo okay ni mama? Ginoo ko. Dili lang yun sa... Di pa na ako masulti o ngano. Sala na ko. Sala nimo. Tungod sa na sayo kag buntis. Sorry. Kuya. So nagmahay ka nga na buntis ka og sayo. Nagmahay ko. Unya unsa man gid ang gusto nimo nga ma-prove sa imong mama? Mag-proof na ako nga maski wala ko na human, makaya na ko buhay akong anak. Na abot sa panahon, makabawi ako sa iya, sakripisyo, kabalo ko. Di karon ko makapag sorry ma kung inaani ko, pero
Anak, mapug ko nimo inahanta ka. Salamat gyapon. Sorry. Pero love ni mo mong mama. Love na po akong mama. Nakasabot ra ka nga mo nang nalain siya si mo. Kasabot ko sala na ko. Giklaim na ko, nasala gyud na ko. Kaya gisayangan ako yung mga pangarap na gipangandoy sa ko. Yung mga gusto na anak ko nakabot. Sayang, pero sa taman, na naman. Muna nga, sa imo ang kahimtang karon ligaya, dagan kag ginapalipay nga tao tungod sa imong personality, tungod sa imong kanang relationship nimo sa imong amo, grabe gid kabutan sa imo. Grabe kabutan si Mother. Grabe gid kabutan. Ayaw nig usiki, ha? Ayaw nig usiki kay mauna ni ang time nga pindi ka makabawi sa imong mama, no? Daghan kay nakaila sa imo, daghag nahigugma sa imo. Salamat kaayo. Try ni mo reach out si mama nimo bago lang. Wala. Ginatry na ko, pero di man ako makaya katubang pa. Maulaw ka? Maulaw pa ako sa kong gibuhat. Dako kaya akong kaulaw, pero abot ra gyapon ng time nga magpasaylo ay anak naman tawo paubos gid ta. Pero kaning naanak kay anak karon wala ka nagmahay nga nanak kay baby, wala gid po. Maayo. Wala jud. Love gid kay nimo. Si pangalan si mong baby? Christian. Si Christian. No, si Christian. Natay tissue di. Nanghilak mo di. Nanghilak yung taon sila. Tanawa kung siya nakasupportive lang imuhang team. Oh, grabe gid kayo, no? Swerte kaayo. Swerte gid kayo ka. Ha, tinud-anay na akong gisulti. Ayaw idako imong ulo. Si Ma'am Leo na anay plano sa imo, sure gid ko. Magtinarong lang yun ka. Ha? Magtinarong ka. Unsa may pangandoy nimo sa imong kaugalingon? Sama sa uban na makapatinlog og kaugalingon balay puhon. Bahala gamay basta may kapuyan ang akong anak. Mao, kaugmaon sa akong anak. Ang kaugmaon gid sa imong anak, no? Lami pa minaw no nga ang imong ginabuhat karon para gid ni sa imong Para anak. sa latanan. Pila mo ka magsuon ligaya? Daghan mi sa side sa akong mama, duha mi sa side sa akong papa upat. Upat. Ikaw ang ikapila man ka. Pirmero ko sa akong mama ug papa. Permero ka. Mao siguro nga mo ana na lang ka kuan ang gibati si mong mama sa imo kay ikaw dai ang kinamaguwangan. Ya nasipyat pa jud. Sayang. Ayaw na nahitabo na ayaw na dili ta pwede nga matanggong sa ato ang giagian. Kinahanglan mo move forward ta. Mo gina kung unsay gihatag nga grasya sa Ginoo sa ato karon, di ginato na usikan. Sayang usikan. Nahuman ka og high school? Third year Third year high high school. school. Unsa di ang gusto nimo nga makuha nga kurso? Criminology. Gusto ka mimong police. Ngano man? Gusto ko maparehas ko sa uban. Pulis basta mura gid pud akong pangarap. No. Pero Gusto ka ma-police. gusto magpulis. Unya kanina ako'y nadunggan nga di na naman daw kaganahan magluto kay mag-order na ka tinuod ni. Dili oy ginalibre ra ba ko. Nana kay mga fans nga mga hatag si mo. Naagamay pero maulaw mapunta madawat. Mo. Unya dili ka magsige gawas-gawas ha. Ayaw pagkuan nga ang gawas ko kay mga fans ana ayaw. I mean okay ra na makihimamat kas mga fans pero ang imong trabaho diri sa balay badi gini mo na makalimtan ha. Ana lang yun. Unya kani si Ma'am Leo. Bitaw na lang nato si Ma'am Leo. Ali diri Ma'am Leo. Palakpagan natin. Ibalik nato si Ma'am Leo diri. Diri ka ma'am. Drama lagi ka. Karon ligaya na. Gitawag yun akong balik si Ma'am Leo. Sige na si Ma'am Leo dara. Unsa man imong masulti kay Ma'am Leo. Kanina na chance kay wala magiging chance ka magseryoso. Magigayaga man ka sa may masulti mo kay Ma'am Leo. Grabe nga iyang pagtabang. Salamat Tam. Anong hilak man ka? Siyempre swerte kayo ko kay naasiya. Ay, wala talaga gipahilak. Istorya si Ma'am. Ayaw po. Sa pagilak. Uy, istorya si Ma'am. Nganong mapasalamatan kay Ma'am Leo? Isa kadagan ang apply Tam. Ako gano'n natawat. Tapos siyon sa ako.
Wala, mamalik, bubuhat, ginaistoryahan ko nimo, ginatambagan ko nimo. Salamat kay ikaw akong rayong tinuwang hinikanan. Salamat kung tungod sa imo nga nani ko mayunan ni karon. Salamat kayo na. Alam, Ma'am Leo, tinud-anay na gid ni Ma'am Leo. Tinood na gid. Tinud-anay na gid. Ngano nakaingon man ka nga mura nag-ikaduhang ginikanan sa Ma'am Leo. Unsa day ang unsay mga ginapakita ni Ma'am Leo sa imo nga makaingon ka nga mura ginikanan? Gawin siya magtambag. Inang istoryahan mi niya, mali na inyong ginabuhat dapat. Yun ani, para naman gyapon pud sa mo. Tama. Love ni mo si Ma'am Leo. Ikaw, ma'am, unsa may masulti nimo sa iya, ma'am? Kuan, unta dili siya magbago, tapos kuan gid siya dapat kanang mahimo siyang inspirasyon sa kadaghanan nga katawhan nga ang dili gyud tanan puro kaguol, dili gyud tanan puro lang kalisod o kasakit. Naagi panahon nga maging happy pug ka sa lain nga pamaagi. Sama sa iyaha nga naabot siya sa ako, dili na siya nakakaton nga mo smile, dili na siya nibalik ang iyang kalipay. Kay sad magud kay siya pag abot diri mo nang gitawag na ko siya ligaya para ma-happy siya. Kay sige naman mugtok man siya permiti, sige siya ginuktok. So mauna ang story behind sa name ni Ligaya. Ang tinud niyang pangalan ha, si Charmaine. Pero ginganlan siya ni Ma'am Leo og Ligaya kay nisulod siya nga guol. Pero karon ligaya, no? Joyful na joyful. Kay siyempre, hamloy na ang iyang kinabuhi. Team hamloy. Ma'am Leo, salamat kayo, Ma'am Leo, sa imong pagbalik diri. Naapil gid si Ligaya, sikat na gid ay siya. Sikat oy. Siya interview. Kaya nagapangita sa iya As in. sa video kung asa siya, gusto nila may balaan. And happy kay ko nga gitagaan ko nimo siya chance nga ma-interview para hibalaan ko sa katawan kung unsa o kinsa gid si Ligaya. Mao gyud. Daghang kayong salamat. Ma'am Ligaya. Gusto nga na uy. Uy, gila. Emotional kay Una sila. wala si Ma'am naraman gadi. Siya man gadi. Ano gipaila ka lagi. Dili gani. Salamat Ma'am Leo. Salamat kay Ma'am Leo. Okay na ga? Okay na. So karon Ligaya, wala kay uyab. Wala. Wala po ko'y plano. Oy, ngano wala man kay plano? Unahon sa nako kung anak ko, ako mga parente. Ala no. Nasayang na ko sa una. So mabawi ka. Mabawi sa ko. Mabawi jud ka karon. Ala in tawon sa unay tubig wala ka sweet. Awa palangga kay kasi mong mga kauban no. Gichit-chat man ako ganiha si Ma'am Leo baya, no? Ang iyahang style, grabe ang pagkugi. No? Kanang imong kalisod karon kambyo ana sa Ginoo. Basta lang i-accept nimo nga natay pagkakamali ug mobangon ta. No? Madagma bangon. Dagma bangon. O, unya unsa may masulti nimo sa imong mga fans? Salamat sa kanunay nga pagsuporta sa page ni Madam sa Team Hamloy. Kanang kuan. Salamat jud kaayo. Speechless kaayo, sir. Speechless jud ka. Mao ba? Gabasa ka sa mga comments. Oh, gabasa ko. Gabasa ka. Unya unsa may masulti nimo sa imong pamilya? Mali man mabawi ako sunod. Di pa siguro karon. Sa Team Hamloy nga naa sila diri oh. Unsa may masulti nimo? Salamat sa ila. Kung di tungod sa ila, wala ko diri karon. Pero ana man na kanang mura og naga-compliment mo sa isag-isa. Kung wala sagga, dili pod anak kabibo sila karon, di ba? Although bibo man sila, pero nisamot pod og kabibo. Ana lang na imong isipon. Pero kung wala pod sila, wala sad ka karon. Ana lang, no? Unsa may mga atangan sa mga fans nimo karon? Pero may magkatawa na sila. Pero may magkatawa. Oo. Pang good vibes lang. Good vibes lang. Okay. Salamat kay sa imong Ligaya. Salamat po kayo. Salamat sa pag-share sa imong kinabuhi, no? Salamat kayo. Asa man tong flowers na to for Ligaya? Package na. Package na daw mo. Nara daw, Wala. Iuli na kay Ma'am Leo, ha? Ay, ako may last. Ay, ikaw din ang last. Okay, salamat kay sa Salamat imong kayo, sir. Ligaya. Salamat kayo.